Sa dakong kahinangop, kitang tanay nga nagkatigom dinhi sa Metropolitan Cathedral. Bishop Ranyola, Monsignor Bulingo, Monsignor Alia, Monsignor Go. Atong tanang kaparian sa katedral, kaparian sa Archbishop's Residence, mga diakono, Mrs. Tita Tan, o yang pamilya atong sponsor, o tanan kamo, dinhi, nga nagatag panahon sa Ginoo. Sa dakong kahinangop, kitang tanan nag-welcome sa ninyo nga natawo. Og makaingon kita sa kadatagsa. Merry Christmas kanatong tanan. Nakahatag dakong inspirasyon. Nga bisan pa dunay ulan dala sa bagyong Ursula. Puno ang atong katedral, standing room, doon na pa'y mga tao sa gawas. Kini pagpakita sa atong pagtuo. Kini pagpakita nga ang upat ka Domingo sa Adbyento, ang siyam kakabuntagon sa Misa di Gallo. Kining tanan pagpangandam hangtod karong malipayon nga gabi nga ang anak sa Dios nga atong gipangandoy matawo. Mao nga kanatong tanan sugad man ang tanan nga nagpamati sa live broadcast sa atong misa o sa live streaming sa atong selebrasyon ang atong pagbati o pagpangandoy nga ang kadait nga dala sa ninyo nga natawo man na kanatong tanan. Mga inigugma, nindot kayo ang atong seremonya. Naglabay nga mga inadlaw, wa pa ang ninyo sa pasungan. Karong gabi una, makita nato ang ninyo. Kini pahinumdum nato nga siya ang atong gipaabot. Og bisan sa atong seremonya, ang atong pagdagkot sa mga lighting of stars. Nindot ang kahayag nga dala nining ninyo. Mao mga hinigugma nga karong gabi na, bisan pa nga dunay bagyo, ang atong kasing-kasing tugob sa kalipay. Amen. Mga hinigugma, we have the right to say Merry Christmas, bisan pa dunay Ursula. Aware kita that the Philippines gains an undisputed and an inviolable title, the natural disaster capital of the world. Pinakadaghang natural disaster, bagyo, linog, tsunami, landslide, baha. Pero bisan pa taliwala nining mga natural disaster, kita sa Pilipinas, kita sa Cebu, makaingon gihapon, malipayon kita pag-abot sa ninyo kay ngano man. Kaya ang iyang pagkatao nagpahinumdum kanato, Emmanuel, ang Diyos uban kanato. Amen. Ang Diyos uban kanato mao nga bisan pa nga dunay bagyo, ulan, linog. Matod sa anghel, ayaw kahadlok. Mao ang atong karong eksperyensya. Wa kita mahadlok kay ngano ang Dios uban kanato. Amen. Mga hinigugma, tungod kay starting tonight, sunod nga Domingo, Fiesta Sagrada Familia, New Year, Epiphany, Baptism of the Lord. Hangtod Enero 19, ikatulong nga Domingo sa Enero,
Piesta ni Senyor Santo Niño. Ang atong mga pamalandong bahin nining ninyo nga natawo. Labi na kita sa Cebu, nga naman, kay sa istorya sa Pilipinas, istorya sa unang bunyag, kining ninyo mao'y gipangayo ni Princess Juana. Kining ninyo mao'y gihatag kay Princess Juana. Og tungod nini, the climax of the 5th centenary celebration dinhi sa Cebu, April 14, 2021, kay mao makini no, ang labing mahinungdanon malipayon nga pagsaulog, una nga bunyag, og ang gasa, the gift of the Niño to Queen Juana and to the Filipino people. Amen. Pagkanindot hunaon-naon kita sa Cebu, pinangga sa Dios nga kining gasa sa ninyo dinhi unang ihatag nato. Mao nga karong gabi una, in the midst of rain, karong gabi una, bisan pa tingali si Ursula muduol pa dinhi, way kita kahadlok tungod kay ang Dios uban ka nato. Pinaagi sa ninyo, makita nato ang gugma sa Dios. Pinaagi sa ninyo, makita nato ang plano sa Dios alang natong tanan. Ang kaayo sa Ginoo, ang iyang kaluoy. Amen. Nadungog nato sa Ebanghelyo. Ngano nga si Jesus diha sa pasungan. Tungod kay wa manon nagdawat kay Maria o Jose. Mga hinigugma, pirmi nato kinigipahinumdum. Tungod kay mao man kini ang pagtuo, mao man kini ang definition of faith matud pa sa Pisipito. It is telling Jesus who knocks at the door, tuloy po kayo. Mao nga kitang tanan sa Cebu makaingon, Lord, makita namin ikaw sa pasungan, pero sayod ikaw nga welcome kaayo sa among kasing-kasing. Amen? Welcome kayo sa atong mga banay. Welcome kayo sa atong mga altar. Tungod kay kung ang Dios dinhi sa atong kasing-kasing o kung ang Dios gidawat nato labi na pinagi sa bunyag, nahimo kitang miyembro tanan, pamilya, banay sa Dios. Nahimo kitang managigsuon sa kada tagsa. Og labi na to masabtan ang focus karong tuiga pag-andam 2021 tungod kay the year of ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous people dialogue towards harmony. No? Kung ang ninyo din sa atong kasing-kasing, ang bunga nining dialogue mo'y tinuod nga harmony, tinuod nga kalipay. Manginigugma sa atong pagpadayon sa atong misa, kining mga pamalandong bahin sa atong pagsaulog karong gabi una nga ang Dios niabot nato, nagpadala nato sa iyang anak, ang ninyo atong manunubos. Sa atong kalipay, untunta, mahimo kitang instrumento aron atong ipaambit kining kalipay, aron atong dadon ang atong gugma sa ninyo, sa atong kaigsuunan, aron ang atong eksperyensya sa iyang kaluoy, sa iyang kaayo, mahimong hinungdan nga kita gihapon maluluyon, kita gihapon magdala kaayo, kita gihapon magdala lain-laing pamaagi, tabang pagbuhat og maayong mga butang nga makadala panaghiusa sa katilingban. Mga hinigugma, karong gabi na sa atong misa, atong iampo ang tanan nga tingali tungod sa ilang mga problema o tungod sa lain-laing mga resulta sa mga natural disasters, labi nga nagkinahanglan sa gugma nining ninyo. Unta, kining ninyo nga natawo, magdala nila gasa o grasya nga sila gihapon di mahadlok
og sila gihapon magsalig, og sila gihapon magbukas silang kasing-kasing sa ninyo, nga maoy batubalani sa gugma, nga maoy magdala grasya alang natong tanan. Mga inigugma ninyong tanan nga nagkatigom dinhi sa atong katedral, sugad man sa namamati sa atong live broadcast sa ngalan sa atong Archdiocese, may I greet all of you, Merry Christmas. Amen.